no? Hangin kayo guys, sorry sa audio. Hangin kayo. Okay, good morning guys. So, karon nga adlaw, mo bisita ta dito sa kuan sa area sa Talumo, no, sa dike kay pila ra ba ka days nga nagsigig baha. Tanaw na to ang sitwasyon dito sa mga katawhan sa Talumo. Bisitahon na to sila. Okay guys, so who wants to go with us? Are you ready? Ready, si Bisa! Ready na si Bisa! Isaac and Idan! Ang barangay Talumo, kuha na siya kanang barangay na siya sa municipality of Santo Tomas, no, under sa Davao del Norte. So kana siya nga sapa karon atong atoon, sumpay na siya sa Libuganon River. So tanaw na to guys, ang kaingtang dito karon. So here with me is my isa sa mga lucky 5, no, Kobe. Uban siya, mutanaw po siya and diri na ta sa area sa kuan sa dike guys, Talumo. So diri na mo ibilin among mga motor sa Dakling. Okay, diri na ta sa area sa dike.
Lalom ra gyapon ni guys kay og dili ni baha normal nga tubig. Klaro ang balas. Usog kay hangin, sorry sa audio. So, hangin ba? Oh, mura pud kang nasa daplin sa beach. Manarap, yan na sila ulang. Tato. Og normal nga tubig dire. Maklaro ang balas sa tunga nay island di kita. Raw daghan kay mga kahoy sa kilid. Mapuslan po sa mga tao. Sugnod. So next time mag-try ta nga mobalik dire. Oo kanang dili na baha kay limpyo pa lang tubig pag dili baha. Tang hikot ang kahoy para dili maanod kung muda ko ang tubig. Mga na sila nakuha ng mga kahoy oh. Gikan ni sa baha. Munay biyaya po ni ng baha. Himo siya o gakit. Siya hagdanan dito. So ano sak? Baba tayo sak. Sakay na. Kay dia go. Manay hagdan diri guys pababa. Mang. Manaog try. Try mo sa kay ano. Tayo tagbaba guys. Sa gist lang ang bayan.
Ah, si Kobe. Kobe! Hello. Masa yung gimo? Hindi pangalan, anak. Agakit. Para unsay gamit? Ay. Diya sa pikas oh. Unsay tanom? Ay kana di ba bago ra na tumpag no? Nako siya mo no. Ha? Ah. Bunbun man ko dapat na ikawayan nga tanom no. Oh, kay makakuan siya ba, makapugong siya sa ano, sa tumpag. Mani siya ang nagbuhat ni siya gakit kay mo iyang gamiton nga sakyan kay naa siya kuan kardaba dito sa pikas. Oh, ang uban gani nga ano nga portion na tumpag na tungod kay kuan kaning bunbon ang yuta. So dapat ana na ay kawayan nga tanom kare para mapugong sa kuan sa erosion. Oh, tara dia. Wala kanang nabanga din dia. Daan na. Patol. Ay, agianan. Kuya na ito. Oh, daghan kay mga kahoy diri nga dagko. Oh, kani ba nga kahoy? Unsa ni nga kahoy oh? Dako kayo ba? Bukid ng gikan. Nya pagkusog ang ulan, maanod diri nga sapa. Bukid gikan no. Oh, Dagko no. so ingana na ang gihimo nga gakit. So gamit kaayo kaning mga anod nga mga kawayan diri ba? Na siya maging resourceful lang gyud ta. Pag resourceful ka na ajud kay mahimo nga ano gamit no. Oh, para ani gakit na. Dito na siya motabok ka taas. Sumuagi ka dito no. Kani paanod ka diya. Dito. Ay, pasaka di ay ka. Oh. Pagsabangan. At taga diri ra ka talumo. Mo nang inyo diha. Ay, Pagsabangan din ang tabok na area. mo dai ni diri na yang diri ni dapit yang balay kani ato dito. Balay dito. Nagdagom na pud ra ba oh. Nani ang kahimtang sa dike sa talumo. So bantayanan jud ang mga bata dire, dili jud pasagdan nga sila ra magkuan. Sila ra magligo-ligo kay delikado. Kusog na ni siya nga tubig para sa mga bata. Nanglan dyan ay kuan na ay kauban ng mga adult. Okay. So salamat kayo. Okay diri sa kuan kanang gamay rang budget ba. Oh, okay diri kanang kuan lang. Wala entrance fee. Pwede makaligo dire. Pwede maka-picnic dire ang pagkuan. Pagili lang lubog. Sorry, Jackie. Wala Pwede man Sorry, naglubog, di Jack. lang maligo. lang picnic sa kiyo. Sorry, Jackie. Next time na lang ka pa ubanon dire. Bebek. Enjoy na gani dire. Enjoy naman gani ang mga kuan na mga kids na mo nga walay entrance. Ang lubog kayo ang tubig guys oh. Lubog kayo. Pero wala na ulan sa bukid or mababa ang baha, kinaw na ni siya. Oh. Itong dapita mo tong sentro sa Talumo. You want to go there?
Apas na si Kobe. Apas na siya si Kobe. Hubo nilas na si Amay. Nangita daw siya gulang. Siya gulang dito ang lapita. No, mo gani, main tag na apsa na to baka itong paliton lang ulang. O kana nga portion o tumpag na jud siya. Kardabahan. Ya, ang kana pa jud kay nagsiko pa jud na di oh. Nagsiko paliko dito ang tubig so may posibilidad nga matumpag ko na diya pagkusog kayo ang ulan. Magkusog jud, kusog ang baha. Nya ulay ko ano walay mga kahoy na makapugong sa erosion. Tungod kay bunbun man day na siya klaro kayo bunbun ang yuta. Bunbun yun siya.